sa pikas ka bahin ni aman mahigalay gikasal, nagkasal gin taon sa kagahapon. Nadayon gin taon kasal mga higala pero naagi sa pagka-scam ang ilang wedding coordinator. Unsa ba may gini kay nakakuan na sila. Nangitalhag pa maagi ang sound taman ni kay wa man. Gi-Indian man sila silang wedding coordinator. Dili ba na first time nga nitabo ning ani. So I hope nga katong uban kini ni ang ayuhan ninyo na inyong wedding coordinator kanang klaro gyud ha. Karon niya wedding coordinator may gala mo nag wa sila tunga ha. Unsa naman to ilang pagkaon, unsa naman to ilang mga preparation. Wa tanan. Wa mang wedding coordinator. Sus Ginoo ko. Unya ato tagag pagtagad nato ang wedding coordinator nadakpan ron. Ato i-check ron ang mga kagilaan ha kito na. Nadakpan na. Nya kining complainant ato tagag pagtagad di asa to sibianan ron to taon. Straight to the now, point. Ato tagag pagtagad mahigala tunduga mga isgutanan ron buntaga. Gamay lang kayo kay namang guta mahigalay atong gi-entertain itong sibianan ron. Importante sa di mga higala. Kay atong tuyo nga dili na ni makabiktima paglain. Number one, dili na of course, number one ang hustisya gud ining atong reklamante ron. Number two, nga kining mga higalang tawhana di na makabiktima maglain. Magbantay mo ani tawhana kay bida. Basin niya ka mo sunod mabiktima. Nya kadto nakatransact na ni da pa ni kay sikay na lang mo diha unsay kalaki. Dili ni first time dunay nahitabo ani kani adto pod. Nga ato ganing natabangan des DYHP mga kaigsunan. Nya karon na po ilain. Lahi na po ni mahigalang ilang gi. Lahi na po ni subject kato sa una kung nakahinumdum mo ang ilang wedding coordinator pero nitunga to dito nakaistorya pa pagkabuntag niya. Sige, okay na muna. Why preparation simbahan? Wa tanan. Yan na, human o kasal may gala. Pag ngadto pa sa restaurant, wa may tanan preparasyon. Askang paita tong inuuwaw ang taon tong magtiayon no bagong ikasal. Kaya naman kanagoy mga bisita. Wa man tanan. So kadto na papriso gito mga kagilaan. Estafa ang kaso. Niya, posible gwa na siguro to'y ni-transact niya. Ang problema nila po may lain po ng mga wedding coordinators. Kini lahi ni nga wedding coordinator hana pagilain anak nga nireklamo sa dire. Nga lahi pod nga wedding coordinator. Unahon tala sa ni mga kaigsunan. Now niya karon mahigala to sa to sibianan ang atong mga bisita ron mga kaigsunan, no? Ang ila bahala na lang og nagkinaunsa, ila gyung gipadayon ni taon mga kagilaan ng ilang gikatakdang kasal. So nagkasal gyud mo no? Ato padaol sa mikropono maayong buntag ninyong duha. Good morning, sir. Good morning. Di lang to ni pailas lang mga kagilaan. Unsa may si kinini ang lalaki unsa may imong gustong angga lang? Carlos, sir. Carlo lang nya si Kwan, si babae. Si Dennis, sir. Dennis, o sige. Ato lang sang anggaan mga higala, no? Now, pwede ba may mahibaw ani Carlo o Dennis unsa mang hitabo ani nga na-transact ninyo ni kining wedding coordinator? Kisay nga ni wedding coordinator? Kuan, sir. Sa Elvin Linaw Sagario, a.k.a. Dorothy. Dorothy. Among nailhan jud niya, Dorothy. Dorothy. Taga-asa man siya? Nakuan na mo siya sa Guadalupe. Kanang wala kabot sa simbahan, sir. Okay. Ngano man nga na ni-transact mo ano niya? Kuan, sir. Di isa may naka-trigger niyo? Kuan, sir. Kanang nakakita mi sa Facebook page niya. So, sa pagtanaw na mo, pag-check na mo sa iyang mga page, okay ra, nindot ra iyang mga, kuan, mga wedding, iyang mga review, o na. So, amo siyang gi-contact, gi-message na mo siya sa Facebook account niya. So, nagkakuan mi, nagka-communicate mi niya. So, nag-meet up mi sa iyang office, Jude. So, dito na sa office dito sa Guadalupe? Oo, sa Guadalupe. Okay. Oo, mo to nag-meet up mi niya. So wala raman ka nang nindot raman na yung flow sa yung wedding. So nakuan mi. So na-convince me. Oh. So, okay. Kuan god no. Unsa may pagkamo duha pulos nagtrabaho no? Yes, sir. So muna nya kani go magtrabaho para di na ma-stress ba? Mo na importante. Kay ngadto gos probinsya pananita ni mga magkasal sa probinsya, ma-stress man ka. Mao jud, sir. Preparasyon dito naata ng mga kwan, ma-stress ka pareho na yung mga birthday o mga kwan bitaw nga usa maghikay ka, ma-stress magkang uban na magkitering na lang ta. Yes, sir. Wala stress, no? So mo ni nani. So ang inyong tangtuyo nga mawag tang yung stress. Naon sa may tabuan ni labaw pa na stress. Maita. So sa mga hitabua, kana na ang kanus amon mo hinumdum mo ato pitsahan, kanus amon nakig-coordinate niya o nag-meet up niya? Kuan
Sir, first payment na mo, sir, ay nag-meet up niya, ay kanang nagkuan mi sa kanang messenger niya, kuan, mga February pa. Okay. February ka man tuiga. Last year pa. So kini inyong kasal gipangandaman usa ka tuig gani? Yes, sir. Limang ka na no gipangandaman nimo nga by next year minyo ta na. Limang ka na no to sa katuig pangandam unya pag abot na sa panahon. Usa pa kapalpaka ba dai ni wa man dita ning kuana? Paita. So last year pa dai nga February. Na tigsabot mo niya, so nag-meet up mo. Nag-meet up me. So pagkaduha na namong meet up niya, February 25, 2024, nag-down mi og 90K. 90K. Pila man kuno ang iyang kuan? 299 man among gi-avail nga package, sir. 299,000. Mo ni ang package niya. Unsa man kuno danaan sa iyang package? Na ang makeup artist, mga suit, mga venue. Okay. Bridal car. No? Ang cake. Food Unya, sa venue. Unya dayon ang simbahan. Arrangement. Okay. So, kung na at least, kung nahuna ni mo, magka-concentrate na mo trabaho, bayad lang mo niya, so okay na. Okay na tanan. Pawa lagi sa stress unta ni. Yes, sir. Mota dyan na dapat may tao, sir. So, pag meet up ninyo, 299,000 ang iyang pangayo. Yes, sir. Nining mo ang package. Among gi-avail nga package. Kadaghan sa mga packages. Yes, sir. Para ka nang settled na tanan ba? Wala na may lain naon, ana. Okay. So, niya, man, ibayad mo ni down mo 90,000. Natong February last year. Last year pa, sir. Sus, gipatubo to niyang kwartahan, no? Dako Yes, sir. kwartahan. Layo pag kayong kasal ko, sa katuig pa. Nagantos taon ni sir nga, walay kaon-kaon sa gawas, kay tungod ka nagpangandaman in taon na mo. Why saan tayo date sa gawas? Na nga, imbis kay ka nang nagsweldo ba, adto ka kaon ka sa restaurant, magkagastong tagdako. So, sabot na mo nga, tungod sa itong kasal, magluto sa taginununan lang sa... So, kaabel mo, nag-antos taon mo, ano yung mga kuha, nadaghay mga gisakripisyo, aron lang katigom. Yes, sir. Pag Pasko, wala may mga bago, nagsabot may nga, di may mamalit mga bago, katungod na, kana, focus mi kay, kana sa nga date among gipili, birthday sa mong anak. So, double celebration, Jud. Okay, no? So, mo na ang, kuhan, sus, ginoo ko. Okay. Dugayan, grabihan na sa katuig doon yung gipabayad sa daan. Ug iya tong gipatantuhan tong kwartaha, dako tong kwartaha. Tubo pa tong kwartaha, no? Pastilan. So, may bayad mong 90,000 niya o sa sunod na hitabo. Kuan, sir, sa sigin kuan naman ni kuan mig ka ng December nagbayad na sad mi og 20,000. Pero among pagbayad gud ani sir kay kanang dili kuan kay kanang nanguan pa ba tingi ba kay nag-observe pa man sad mi nga kanang unsay kanang pero sa mga makita nindot positive lang jud siya. Positive lang jud. Nindot lang jud kay ang mga Facebook account, mga kuan niya, every meeting na mo okay ra siya. Kuan na jud kay siya. Third na mo payment, sir, nakahatag na sad mi pag January 28, 2025 og 25,000. 25K na pod. Unya, kuan na sad kanang lain na sad meeting na sad unsa na say mga taga kuan mo sa messenger niya kami palagi magkasigig adjust ba nga kanang meeting taan na ha kay gusto lagi mi ma-fully paid dayon agad-agad ba so pag kuan na namo sundan mo payment naghatag na sa mig 12,000 12,000 unsa man tong buwan kuan sir kanang April 22, 2025 okay so kuan na mo nadugay mig payment aning 12,000 kay kato ganing mga issue nga kanang sa mga scammer ba so nag-cons pamingdo unsa ka no kanang whatever na of course entertain you na ba kay mga social media mo ba na mong makita sa ako siya sige atin positive lang ta love kay kanang kuan na positive kay, lang kuan ba kay makita mo salig jud mi niya 100% jud mo salig niya nya pag human kay dugay-dugay na mi wala naka kaniya pero still communicate gyapon ko sa niya pag human pag May 15, 2025 naghatag mi og 100,000 pesos. Dako ninyo hatag pag May na. So karon kay pag kuan na namo ni kuan na may July na balik na mi sa July payment. So fully paid na namo tanan pag kuan July 2 fully paid na. 2025
naghatag mi Ibayad na og sa miglain sa July 2, sir. Oo. Pila may natag og ninyo? 114,000. Kay ana na siya sir, Nidako na noon eh. dili Yes, na sir. siya 299k jud ang iya kay daghan Daghan na every siya meeting na additional, mo sir. sir, naa siya every additional, sige siya pa additional. Siya mga additional Mga na additional ipabaryan, ana sir. pabaryan. Sa may mga ana. additional niya? Kanang example sa kanang mga hotel ko no, sa hotel ko no sa nga mga kanang suit daw, sir. sa mga suit, ano ba? Na supposed to be, appeal na siya sa package nga 299. Oo. So, among Kaya dako naman yun, kinakabayad ko mo to December og 110,000, nakabayad na po 114,000. Yes, sir. Oh. So, among total na nga nabayad niya, sir, kay 361,000. Ang dako na hinuon, Yes, no? sir. Kay ano na ni dako sir kay kanang every meeting katong pag July 2 nagkuan siya nga kanang gipabayad mi ni og 1.5 kay kanang sa hotel daw kay naa ko noy event. Na prior event sa among event. So, magbayad, naghatag min niya og 1.5 kay para makasud ang mo set up daw sa venue. Kay di man daw makasud ang mo set up sa venue og dili may makahatag og 1.5. So nihatag mi og 1.5 para makasud lang ang mo set up sa venue. So sa to pa nag-meeting ninyo giilad-ilad na mo ginagmay. Kanang Installment ka negative pagka- niya ha Oo, kanang oo, oo. Wala jud kuan mi, na sir. jud mi sir kanang mo ano Okay ra lang siya jud mi. sige kuan lang kay kanang kuan lagi makita sad namo ba kanang wala na jud kay lagi mi kuan niya. Oo. Yeah, every meeting na namo nganong permi naman mi mag-adjust. So wala ra sad ko magkan kay Dili na makakuan lang ko mi may maguna-una og maka bati, sir, ba? nauna sad Oh. mi ba nga kanang di sad jud ba lali mag wedding coordinator basin Oo. naghanog Oo, event or busy something ba? busy ana lang sige na ko siya kanang advice sad nga basin busy lab or kanang kuan lang ana ba on that day sir pag 30 pa day sir nagmessage ko niya nga kanang July 30. Yes, sir. 30 sa gabi gabi. kanang Karon na gini Karon kuan. na Oo. kuan, sir. kanang pwede na 2025. mi mag-check-in sa hotel. Oo. Siya, yes ma'am, pwede na. So, nadugay man mi, sir, kay nato pa mi sa simbahan. Okay. Nagkumpisal. Oo. So, pag naka-check-in mi, mga 5 kapin na. Mga 5. Oh, mga 5 kapin. 5 PM ni Oh, anang 5 July p.m. 30. sa July 30. Okay. Then, pag human, gabiin, ni infer pag ko niya nga, naka-check-in na mi. Ano mo to? Gabi, mga around 8 man siguro to nag-message siya na ako nga good evening miss kanang unsa ang mga room so mo na groom room bride room groomsmen room mo na akong gikon so gadahom ko nga nangutana siya kanang room moadto siya i-deliver ni ang mga suit Oo. oh pero atong higayon na nag-inform sad ko sa bachelors nga kanang nga nangutana mi ba og kanos ay i-deliver ang mga suit kay natingami nga gabi na kayo wa pa gi-deliver supposed to be i-deliver. So naka-check-in gyud mo sa hotel. oh naka-check-in jud mi sa hotel. Oh. So okay, so naka-check-in mo atong hotel. Ang inyong gi-expect kay ugma na gud pagka Yes, sir. gahapon ang kasal. Oh, Yes, sir. July 31. So kanang Yes, July sir. 30 gabi nagkuha na mo nga Preparation na Preparation na tanan. Oh. Ready na ba tanan? Yes, sir. So napaabot mo kano sa ipanghatod ng mga ang suit. mga suit Oh. ana so nagtawag ko sa bachelors nga kanang unsay status sa among suit siya ni ana siya nga hold sa I-hold kay sa daw, kay wala wala pa kabayan. naka fully paid kuha ano i-hold kay ang akong point sa ato sir nga nanawag ko kay nakakuan magud ko nga ipalala move So kami na lang nag-initiate sir ba nga ma-deliver. ma-deliver Oo. kay para wala mi gastos sad ba wala na sad sila kanang na sad sila problema mag- Sa ano ba katabang paghinumo niya. Oo, Nakatabang pa sa nakatabang June mi niya, sir. nila. So kining bachelors mo ni ang abangan dito sa mga Abangan suit. sa mga Yes, sir. suit Okay. So kamo lang nitawag na lang dito. Yes sir, kami na tanan Pag initiate. kanang pagkagabi nga inyo sa gi-communicate sa may insulting nga asan man mga suit. Wala siya Wala reply, siya sir. reply, sir. Wala siya Wala siya reply. mo-reply na mo, sir. Wala siya Ano? reply. So down sad ko nga kanang busy Oh, pa busy guro ni lang, or oo. something Kasi ko ana busy. na Oo. natug Wala na dyan ana. nag-kuhan, sir, Dugay kay ko scam. natug sir kay kanang nag-follow up lagi niya na unsa Oo. lang suit kay basi niya kanang mo kuan siya sa mong room moadto siya nga ma'am na ang suit diri ma'am na. So wa na hinumoy tuog anang gabi una. Ugma nagong kasal unya Yes, wa sir. pa mga suit. Yes, Unsa sir. man orasa mo sa gabi na nga sig paabot kano sa mga suits mabot. Mga 12 na sir niya padong nawan ko wala pa man ni ana pag ko sa akong mga kanang basi niya kanang wala pa siguro or kanang ikadlawon ay kanang early na lang, buntagan lang siguro to early ugma ana. nila i-deliver. Wala, alas 5 na sir, alas 6 na. Among call times niya sa mga bridesmaid, it's 7. So, ako mga bridesmaid, gipato na ko 6. Kaya di ko ganang lagi mali. Oh, kanang snappy gyud ka. Oh. Lagi. So, pag ano ko, wala pa man ang suit. Wala pa jud. Pero pag balik ka to ha, pagtawag niyo sa bachelors unsa mga orasa to? Mga
mga 7 na. 7 sa gabi Dili, buntag na. Sa buntag na? Itawag mi balik, sir. Ibalik, Okay, pagkagabi nanawag mo. Tawag mi, Mga sir. usa orasa ka to, mana ninyo? Mga 8 o'clock sa gabi. Yes, sir. So inyong gitawagan nga kanang asa na mo mga suot. Oo. Yes, sir. Unsay sulti sa bachelor? Kanang wala pa man gikuha. O, Nya dili man sa nila i-hold sa nila i-release mo. kung Okay. wala pa nakabayad. Okay, si Dorothy, dako kay na siya utang sa bachelors. Dili na sila musugot nga utangon balik. Giingnan mo sa bachelors. Oh, giingnan jud min sa So na mura mo naalarma na gamay Yes, sir. ito. Oh, dito na may Nakuha murag na mi. nagduda pero wala ra gyapon ng murag. Oh, imo giama-ama na yung ugalingan niya. Okay ra gini. Think positive lang. wala may nanawag na mi sa bachelors, nag-contact na sad ko niya. Asa naman ka? Unsa naman orasa? Ang call time na to 7 until na wala pa mangyapon ka. Wala siya reply sir, wala siya So last niya nga communication ninyo anang July 30 naka-check-in mo sa hotel mga unsang oras sa tong last ninyong communication ini gingan lang Dorote. last communication na mo ni Dorothy sir kay kuan. Around 8. Around 8 in the evening, July 30. Yes, sir. Grabihan, no? Okay. Sige, gamay lang kay mga kagalan ha. Oh, atong gisubay lang kini mga sukit paminaw. Kay kini kung nang scam gud mga kagalan do na ni mga nindot dahil nga mga picture sa iyang Facebook page. Mga successful weddings iyang gi organize so makatuo sa kaday. Oh, kini di mo ni mo ni siya. So makaingon magka uy. Oh, mo ni sa iyang sa iyang Facebook ka page, no? Tanawa ko ninyo. Mo ni. Mo ni. So mo nang kakita mo lang kanindot, no? Oh, nainganyo sad mi, sir ba? Oh, nga mo na magkamulak kag damgo-damgohon nga Yes, ina na sir. gyud. Oh. Kasal na to ina to mahitabo, no? Wa gyud mo magdahom nga lahi na hitabo in taon, ha? Pero basin sa una pa ni kanang bag-o pa ba nga bag-o pa siyang binuang ba? Mo ni naka-deliver siya mga maayo Yes, gyud sir. siguro, oh. Yes, sir. Stila no so mo na magtan-aw mo nindot man ang ilang mga kuan o ni ang gi-post ay mga Facebook so sa ang Facebook page so kamo in town unsa ni Bliss Creation sa ni Yes, sir. The Bliss Creation. sir. mo ni ang iyang kuan Mo na ang iyang Facebook page. The Bliss Creation Wedding and Events Yes, sir. o siya tag-iya ini Yes, sir. Dorothy. Yes, sir. Okay so nianang pagkagabi July 30 July 30 gabi na-communicate pa ninyo siya about sa katong pag-check-in ninyo sa hotel no Oo, yes sir. unsa may katapusan niyang sulti Kuan ay nagkaan siya ni nangutan naman siya nga room number. So nag-reply nag-message siya na ko ana 9:48. Oh, nag-reply dayon ko og 10:03 PM. So 10:03 PM mo na to last na ko reply niya. So wala siya confirmation. Sige ma'am, kanang okay ma'am, Wala siya kanang so igo na ka ni reply wala sa mo wala balik na siya reply. kuan. Nagdahom po ka nga katong pagkapangutana sa room, imong gi-replyan kay aron adto i-deliver ang mga shots. Wala akong giwat-wat. Wala Of course, akong tila, no? giwat-wat, Jud. Pastilan mga kagilan niya. Human napalpak gamay lang kay mga higala ato ipadayon ha. Atong ipanarate nila ang step by step unsa ni tabo. Standby. Straight to the point. Atong balik-balikan mahigala ning atong mga bisita nga niya karon sa atong Sibianan mga sukit tigpaminaw. Na atong balikan mahigala kining duha no si alias Carlo o si alias Dennis ato na ning aliasan mga kagilaan kay kini ang di sa gusto mahigalang kuan kay base niya hinuon pod og mga daghang mga rason hasta mga threats og uban pa no mo na nga di nato sila ilalangsa pero ang katong ilang gi subject ini to ana nasikop man to mga higala ha atong balikan ning kuan kini maka ang ilang nadayon ilang kasal gahapon mo to no. Congratulations sa ninyong duha. Thank you, sir. Oh. May agi katawa mahigala kay bidabi sa paman sa kalisod na kuan gyud. Pero no sa may tabo aso pagkagahapon sa buntag kay pag inyong asa naman ang mga alas 10 na ni-respond ka ni reply ka nga mo ni nga number nga mo ni nga room numbers ana. So wala na siya Wa nag-reply. na gyud sa mo sa thumbs up lang wa na gyud. Wala. Sir, wala jud, sir. Sinra kay na delivered man. Oh. So pag morning na sa July 31, 6:49 AM, nag-message ko niya nga. Pero to mga suit sa oras na nangabot. Kuha na sir mga Dili, sir, ang mga suit, sir, kay amo nang gi-pick up, sir. oh, Amo nang gi-pick up gibaryan na ngadto. kay di man mo. Di man jud nila i-release, sir. So Dili i-release ka bahala ng bachelors nga kuan ito. Asa man ang beta ni bachelors? Sa Ayala sa may Park Lane, sir. Oh. Yes, di, sir. Okay, so di pa sa mo of course Dili, sa ilang ko yes, di sir. mo release kung dili mo Yes, sir. magkakabayan. Oh. Yes, sir. Wala mo kung wala mo bayad ang coordinator nga nahulo amo namang gibayad ang kwarta.
Wala sir, wala jud day Unya gibayad. usay sultis ba sila sila nga dili may kini institutory Dorothy dako na ning utang diri. Yes sir, oo. Nga na. Nya na dili daw kay napay balance si Dorothy nga 250,000 Uy. dito nila. So imposible So jud nga nabutang na ilang hostage i-release. ang inyong kuan hinuon. Yes sir. So ang inyong gibuhat ngadto lang gibo inyong gi-pick up lang dito barong. Gipick up o mga suits sir, suits, among gipick up sir niya, among gibaryan spot cash. gibayran lang dito. Yes sir. Imbis kay siya ra may mabayad ato. Imbis siya mo bayad, kami na hinatabo nga ni bayad. Oh. Sus gabi. Pwede ko ano pagkabuntag na na. Ang inyong call time is alas 7. 7. Nga expected nga mo adto tas Dorote. Yes sir. Nya magdasa ang makeup artist ito. Tanan iyang team, iyang Ang staff. imong mga entourage to na dito. Tanan nga to, tanan, Sige, kompleto pasayo namin, jud sir. na mo, sir. Unsa man oras sa gid ang kasal ani? Kuan 3:30 3:30. Okay, asa man nga kuan kasal unta? sa Capital Parish Church. Capitol Parish, di naman silingan rin nato ni. Doon naman sa Midra, sir. Oo. So Capitol Parish. Okay. So alas 3:30 so pagkabuntag pa lang kini ni ang mao na to nga naanang intulad-sanan paabot mo sa makeup artist unsa may tabo nga So, kuan, di naman mo nag makeup na lang. sa room, sir, nag-reply siya mga kasi na kog tawag text ana 6 hantod alas 8 sa 8, Buntag, 9 nag-reply siya mga kuan na, sir, mga 8, 10. So na siya, team are coming na. Na siya, team are coming na. Kung unsa naman tan orasa nga wala pa man ng mga sinina, wala dili man na deliver kay wala ko na ibayad. Ako siyang gi-inform. Ana siya, mahatod na turon, ma'am. Ana pa siya, mahatod nipasalig na siya nga ron, mahatod. ma'am. Siya, So ma'am, what if sorry. So naa sa inyong communication. Nasa conversation sir. nara, sir. Okay. Siya, ma'am, sorry for this. Wala, ma'am, lagot na jud kay mi, ma'am. Magsige naman jud siya, magsige naman nila mig-adjust niya. Magsige na mig-adjust niya. Hantod, ingani lang. So niya na siya regarding na ako sa pati sa venue gani wala pay kuan walay. kay nangutanan na mi dito sa hotel nga kanang unsa ang kanang room ay unsa floor ang venue. Ang function room sa kuan sa The Bliss siya kanang second floor. So sa second floor ato mi nag-breakfast. Ato pa mi nag-breakfast ko. Ha, second floor nga ato man ang breakfast, wala pa lagi decoration. Wala pa. Nipasalig man sad si Dorothy na mo pag July 29 nangutan ako niya unsa di mo oras mag-set up sa venue. Niya na siya nga mo ni bayad og 1.5 kay para kadlawon pa mag-set up na iyang team. So nag-expect mi nga nanay na set up nga to kay kadlawon pa. Kay puno bitong bayad, no? ni puno pa mig bayad. So nag-expect mi nga nanay na set up nga to. So pag breakfast na mo pagbuntag wala jud mi nakita, as in wala, zero, wala jud mi nakita. Nga set up. Stila no nya so sa sunod na tabo kanang hotel diha ra mo nagsakapon no. Kanang hotel. So inyong gitan out sa second floor wa may set up ni. Wala. Wala jud, sir. Then mga 9 na mong to something. Naabot na ang mga makeup artist duha. Okay. Ni adto sa mong room. So pag ano na ako So man nalipay-lipay na pagka hay. Nana. Muro to inyong kalipay nabalaka mo dako tapan. Hay naulian gamay. Kuan ako sa mga groomsmen, mo ninyong kwarto ha, mo ninyong kuan. Amo siyang gikan ba? So nana siya nga kanan. Nana daw ang makeup artist. So nigawas ko sa room, sa Picas room ko. Pero kailan naman mi sa makeup artist kay mo sa to nag makeup na mo sa prenup. So nalipay ko kay mausad siya. Gisugat pito ko sa makeup artist nga, ma'am kanang unsay pa maagi sa payment ninyo. Na-shock ko, ha? Unsay payment? Nga fully paid naman mi. Fully paid naman mi tanan. Wala na mi kanang lain baryanan. So ni open up ang makeup artist, ma'am. Kami, ma'am, kanang nagdaduha mi og anhi. Kay kanang gabi pa daw sa June 30 nag-inform na sila nga asa na ang payment. Nag-inform sila ni Dorothy nga asa na ang payment. So wala man ko na reply. Wala reply. Kay kung nag-reply pa to si Dorothy, nag-send pa to og payment, masayo sila. Pero nag-ready na sila sa alas 5 pa, nag-ready na sila. Pero wa man siya reply. Itanong imbes kadi ka ma-stress na bayad mo wedding coordinator kadi ka ma-stress. Piti nang pagka-stress na hinuon mo ang kalakiya. Dubli na noon. Piti sa puta giguro nang kuno nga. Nya magpugong lisod ba nang sapot ni gigakaayo kay nay kanya magpugong-pugong bitaw ka sa ita ang kalakiya. So man siya nulit abo. Pag human, sir, kay ni ana ni siya nga kanang wala pa daw sila bari. Buto na pen up na sila nga kana si kuan, ma'am, nga dagan kana siya utang nako. So ako sa kulba nako ni saka ko siyang room ko love mo ni ang makeup artist ni sumbong anan.
Inyo lang gibayran na lang. Ha? Inyo gibayran Wala na lang. minibayad nila sir kay naka-fully-paid naman mi sa package. Oo. Madubli na mong Bitaw, kuan bitaw, nagbayad oo. pa mi sa So make up lang sila ana bahala ko sa kuan. Oo. Nag-make up sila kay Ayaw ra man ka pagka-make up. aga para Kay basi wa mabayad itong sa mga bayot isa ng make up. Oo. mga bayad, Yan kaan sila kay kanang maluoy daw sila namo. Oo. Kami sad kay maluoy sabi mi nila makatif ba sad ta kay makita sabi nga nindot Oo. ang kuan nila ana. Oo. Pag Kaya naman ka ng mga bayot kapag di mo bayran na. Na lisod. naman kay Di na ayuhon og make up niya ang gawas ana kanang mga kilay kanang mga mura kag nasa Mura na kang clown. Kanang bitong clown bitaw. Nagkuman na naabot ng mga makeup artist sir. Nagsunod-sunod na sila mga kanang mga staff niya, mga videographer, mga photographer, adto na. Pero ang ilang mga kuan, mga storya mga negative. Oh. Pulos negative. Mga Puro negative. Kay Paita no. Magsigis lang pangutan na sa payment. oh, sa payment Kaya daw. nagtuo sila nga kami personal mo bayad Mo bayad na sad mi Basta nila. kita adto lang to ninyo nga. At sa videographer kamo tanan adto na mo dito kay sila bayan. Ang nakal siguro to. Murag ana sir. Still, ano? Oto ni ana siya nga kanang nagtawag kuno kay panhion sila ni Dorothy. So niadto sila sa hotel ana. So ang ilang mga chika-chika nga mga negative kay pag June 30 nagchika sad sila namo, nagingon sad sila namo nga na-hold daw sila. Oh, na-hold daw sila tanan. Oh, na-hold daw sila. Kay wala kuno ka Kaya fully wala paid ka pa. fully paid. Gi-hold sila sa naistan sila event gadto on July 30. Sa gabi. Gi-hold sila. Gi-hold sila. Mga videographer, photographer, makeup artist na tanan, hold gi-hold kay sila. wala pa naka fully paid. So wala sila pa kuan sa lang venue ato. So ko ano sad mi gunana ka na mong unana wala na kanang na kuan. Sige na mi kanang follow up sila na gun adto sa bachelors, sila nagkuan sa hotel. Mura lagi nagbayad ta migwalik sir. Still no. So nahitabo ato sir, so wala na wala jud siya. Nitawag mi niya, nitawag mi sa Usa ka tuig gumong binayad ani. sir. No? Nitawag mi sa bachelors nga kung pwede i-release ang mga suit. So dili man jud sila sir. So among gibuhat niadto mi sa iyang office kay among gi-check if nabay tao ngadto. So wala may tao. So way tao yung Walay office. tao iyang office sir. Sus, Ginoo Katag ko. kay iyang office, katag kayo walay lock ang iyang office. Oh. Wala katag jud kay tanan. Nya after ana nagduda na jud ko maayo kay ang kuya nga to akong papa ug akong kuya. Niadto mi silang office. So wala man jud sir. So nitawag mi balik sa bachelors among giingnan nga kay alas 10 naman sir. Alas 10 dapat ako sir wala pa ko gisuot ato nagpangbahay pa ko. Oh, alas 10 na. Alas 10 na. So nabalaka na jud kog maayo. So amo na lang giadto ang bachelors kay nitawag man sad nana siya usa ka staff si Demi. Si Demi C. So kana si Demi nitawag mi niya, "Ma'am unsa may update asa na si Dorothy?" So giprangkahan mi ni Demi. Nya na si Demi nga, "Sir, prangkahan ta mo pagka stulti sir, wala na kwarta si Dorothy." Wala Sus, na jud Ginoo ay ko. kwarta. Nahugma ka atong panahon na. Yes sir. Wala na jud ay kwarta. So ni anak ko nga, unsa man among maayong buhaton para lang jud madayon ang event. Oo. So gi-advisean mi niya, kung gusto jud mo madayon inyong event, mo ni inyong buhaton, inyong baryan ang hotel, ang pagkaon sa hotel, ang venue, ug ang mga suit, ug ang kuan sa simbahan, decoration tanan. Mo So yung kana advice kana na mo. panahon nag-inan na mo nga gusto gyud mo madayon. Oo. Gusto mo madayon panikay-sikay na lang mo inyo. Ano pa kayo? Kuyawa no? Mo na nahitabo sir. So mo to- panikay-sikay na lang mo inyo na lang yun. Oo. Mo to sir, kami na ni-initiate sir, kami na nikuha sa mga suit. Oo. Among gibaryan nga to, balik na mi sa Harold's ay sa hotel. Oo. Pag human sir, di bayad na sa mi balik nga to para sa venue ug sa food. Mo na Sus, nahitabo. pastilan. May at Doble least ang congratulations bayad. nga nadayon yun. Yes, sir. Ha? Dili Nadayon man sa pero jud ko musugot sir nga dili madayon kay Oo. maluoy man ko sa akong partner. Oo. Ma-stress naman siya maayo. So mo to nangita na lang jud kog paagi sir nga madayon na lang jud. Bahala na lang og unsay manghitabo basta madayon lang jud ang Oh, kasal. ngita na pamaagil bahala na Yes, ko sa sir. ki. Bahala Wala na na siya lang inan dyan. nga. Ala panikay-sikay lang mo inyo diha. Nya na diin man kuno may prank ni si Demi si iyang staff nga wa na ginay kwartas Dorothy sir. Oo. Wa na may nang ano sige mo panawat wa man dai may mga Oo. sana yung kalaki. Wala na lang sa Jun Minikuan sir kay Okay, sa dili na puton lang ka jud- na panahon di na na na. lang jud ka ma-stress og pamaayo. Oh. Moto kami na lang jud ang ni-initiate para madayon jud ang kasal namo. Oh, sus Ginoo ko. Congratulations ha. Ano yan naon sa manghitabuan ni may kinadakpan ni Ron. Oo. Kay nitawag man mi sa iyang kuan sir, nitawag mi sa kuan na nga mig number ni Demi
sa iyang igsuon. Kay siya di naman jud siya motubag sir, di na siya makontak, di na siya motubag. Last namong communication niya sir alas 10. Ako na mismo ni tawag sir. Last namong conversation, ngo tanong asa ka? Na ako sa Minglanilla. Alas 10 ha? Alas 10 sa buntag sir. Sa kanang alas 10 gapon. Gapon sir, gapon. Nasa sa Minglanilla. Nasa sa Minglanilla. Asa mga nung di ka mo ari nga ikaw may coordinator. Moto nangutan ako niya sir nga nagunsa man ka diha nga ikaw may coordinator na mo supposed to be na ka sa hotel. Moto dili siya katubag sir. Wala siya itubag nako. Dinay ko nga gusto ko makakita ko nimo karon dayon karon din mismo mo ari ka sa hotel. Ari ami kay ikaw among coordinator. Moto gipawang nako sir kay naglagot na lagi ko nya nag-process na sad mi sa tanan para lang jud madayon kay as in zero balance na jud wala naman jud so kami na lang. Nya mga kwan sir mga around 10:30 nangay mi og number ni Demi sa iyang igsuon. Among gitawagan niya igsuon nga ma'am pwede ba mo ari ka sa hotel ma'am kay para atong storyaon atong i-fix ang problema nga gihatag sa imong igsuon. So moto niadto sad ang kuan niadto sad ang iyang mga igsuon. So ang usa ka igsuon niadto na niadto naabot siya ngadto mga 10:50 niadto na. So ang usa na sad kay igsuon gitawagan na sad namo kay tulom na sila kabuk mga igsuon. Niadto na sad ang usa ka igsuon naabot ngadto og 11:20 sa morning. So wala pa si Dorothy ato. Wala pa si Dorothy. Ang pasangil ni Dorothy mauwaw da siya namo. Kay mahadlok sad siya sa kumparis kay pregnant daw. So amo siyang gingnan nga asa may kabati sa imong gibuhat nga wa jud minimo tungha. So wala pa sir ang igsoon ta mong gingnan. So mga 11:40 ni saka na si Dorothy sa among room. Dito na namo siya gistorya ug unsay plano niya wala ra jud sa sir ang So anang adlaw na pakita gi siya. nagpakita jud siya sir. Mga 11:30 na. Mga 11:40. 11:40 Yes, inyong sir. gi-fix unsa man ning kuan lang ikaw may coordinator sa may insulti Yes sir. Wala sir, ang iyarang kwan sir, di siya motubag. Amo siya pangutanon sir, iyaraming tubagon og smile. Uy, As in sir, dili ka makakita siyang naw nga murag na luoy. Nga murag na balaka, nga unsay kay murag gig anad na kay siya sir. Nga inana nga maningilad. grabihan no? Wala jud siya, wala siya facial reaction sir. Poker face siya, poker face. Grabihan no? Nga wasa mo kasal na mo karong hapon sa may kalaki ani ikaw Wala may sir, coordinator. iyaraming katawan sir. Tanan namong pangutana, iyang reply katawa ra, smile, iyaming smilean. Uy. Iyaming cellphone-cellphonean, smilean rami niya. Nga murag wala man niya na agrabyado. Sis Ginoo ko. Pasalamat lang siya sir. Ay, gini ko, nakatimpi mi sir. Oo nga. Wala jud di na mo siya labtan. Maupos imong pasensya ba No. hagbong di ka sa Ikaw. hotel ron. Dili lang jud na mo buhaton. Mao gyud. Ato na lang ning ikuan, ato na lang ning isettle. Atong kalimtan tanan. Atong kalimtan tanan. Atong kalimtan tanan ang nahitabo. Atong isettle. Barimi sa among nabayad karon nga among napagawas nga kwarta. Okay na. Ato na isettle. Kalimtan nato tanan. Mo na akong gi-propose Giingnan to niya. niya sir nga kanan katong last meeting na to, ni inunta ka nga wala na kay kwarta. Nag-last meeting Klaro pa na man lang, mi. Nag-last meeting pa man mi pag 29. Nisulti na lang ta kanako mismo nga wala kay kwarta kay pangitaan ti kag paagi kay para di ka mauwawan. Pabor gyapon niya. Og di sad mi mauwawan. Iya pa siyang giingnan. Pabor na kay niya. Ako mismo So hantod nun wa kabayad siya ninyo. Hantod karon sir, wala jud siya Jesus kabayad. Ginoo ko. Ato i-check ha des pulaw ro sa pikas kalinya day. Okay na pulaw ro day. Ato kunong tagagpagtagad mga kagalaan. Biting di malasan ang kalakiha may gala pero ang positive lang gyapon ta kay dayon man ang kasal mga kagalaan no. Salamat nang gyapon pero gukuron ta ning tawhana kay angang man saon naman lang ning kuan man. I-check des pulaw ro sa natabo sumo. Kuyawa no sumo smile sa ninyo. Inyo kinsa may nagdanan niya dito siya may niadto or gidasa sa Gidasya igsoon. sa igsoon sir. Magipatubang ninyo. Oo, gidasya sa iyang igsoon. Pila ka bug igsoon dito nang kuna? Duha Sir, duha. Unsa may sulti sa mga igsoon? Unsa mo kwan? Kuan sir, si Dorothy daw sir, wala na daw na nagpuyo nila. So wala sila nakamonitor anak niya. Unsay kalaki na niya. Kung sa'y kalaki anak niya. So pag abot dito, sud siya dito, okay na sa siya. Okay Dito na mo na sir. istorya sa inyong Yes, room. sir. Gipakaon pa to na mo sir. Amo pang gitagaan sa ilang mga needs. Gipakaon na mo, gitagaan na mo og tubig, gipasnack na mo. Pag abot dito, pag istorya Pag-abot ninyo, dito, sir. Yeah, so nag-prepare naman mi sir, nawa sila sa among pananaw, murag nakaligtaan ba kay nag-prepare na lagi. Ang ilang gibuhat sir niadto sila sa fire exit kay plano sila mo takas.
Fire exit. Dito na namo nakitaan sila sa fire exit. So mo to gi-alerto na namo ang security sa hotel na i-hold sila if mo gawas. Kay naka-agrabyado sila namo. Oo. Bahisa eh. Ano sa gabay lang ha. Paul, kumusta da Paul? Kumusta dulot da Paul? DYHP RMN Report. Magjuman Atty. Rufil, live karon diri sa Abiliana Police Station 2. Ato na siyang gisuwayan og hangyo Atty. Rufil ya mohatag sa iyang side pero ugot niyang gi hangyo na dili siya mohatag sa iyang side Atty. Rufil ini si alias Dorothy. But positive diri ang iyang isuong babae nga gani akong di hangyo po nga maistorya sila bisan og dili lang mapakita ang ilang naong, at least buguwa lang ang audio sa ila pong side sa suspect, no? Pining bayot, no? Nga i-reklamo sa pagpakasal unta, no? Pero iyang nagasto ang fully paid ng package sa kalang pagpakasal unta ato ni Rufil, no? Una-agree ba? Ano? Watag mo sa inyong side? Hindi nila ito ipakita. At least, makuha lang inyong side. Sama nila ba? Wala rin ipakita. I-blur lang ang inyong sama sa complainant ba? Makakita ka mo sa complainant, ano? So, pwede na. Ito man. Ikaw kababae, no? Ako yatag ni Atty. Rufil, hindi lang sa lato siya ilhon. At least, makuha lang po ang ilang side, no? O saan tabo sa kwarta, no? O si Atty. Rufil, na dito ato mga complainant, ma'am. Hello, ma'am. Hello, ma'am. Good morning. Oo, may buntag ni mo. Atty. Rufil Banyok ni sa DYHP o IFM. Oo, sir. Sa may naitabo ining imong igsuon, ma'am? Ay, ani manggod ni sir. Ang kana manggod nga kwarta nga iyahang nagkuan, sir. Ang gahapon niya nga wedding, kana nga kwarta, nagamit manggod na sir sa operation bitaw sa akong anak, sir, kay naalagay breast cis on bukol iyang tutoy, sir, ba niya. Patient na siya operahan, sir. So wala man ko ikakuan sa akong anak, sir. Sumuto nang kuan ko niya. Ano sa man dito gioperahan imong anak? Mga unsa taron last June. So, naunsa man dai imong anak? Nakuan siya, sir, kanang naa siya kanang bukol bitaw sa tutoy niya. Og dili to siya makuanan, matangtangon, mahulog siya og breast cancer. Pila man po nagasto di atong sa imong anak? 20 plus, sir. 20,000. 20 plus, mga 27 sa nana. 27,000. So nagasto dai niya tuod ning kwartaha kay tungod siyang kaluoy sa imong anak, no? Pag umangkon. Pag umangkon. Oo, diin man hospital na po ni gioperahan, ma'am. Ha? Diin man hospital gioperahan? Sa community, sir. Community. So siya inigasto sa 27,000, no? Oo, sir. Siya, sir. Nihatag siya na. Nihatag siya sa hospital, sir. Kay dili lagi ani maguto, sir. Kanang nagmakuang ko niya ba kay naluoy na ko sa kong anak. Kay naapa siya glitter. Naapa siya burot siyang tutoy karon. Pero karon wala na siya burot sa tutoy. Karon na lang. Nagpabili niya. Ang iyahan na lang glitter. Pila man edad dahil ng imong anak? 19, sir. Babae. 19. Nya, so... niya. Ha? Sumuod ay ni nga nawadaan og kwarta si Dorothy kay gigasto di ay sa imong anak, no? Yeah. Siyempre, sir, siya man ang naay kuan gamay nga income, so wala na lang ko nangutang kay naaman siya. Kaysa mangutang pa ko, sir, tuduan man gihapon. So at least naluwas imong anak o kina imong anak karon kay iyang gigastuhan og 27,000, no? Mao, sir. Okay. Pero kana na ang may nagsulti lang tapos siya daan sa kanang gikasal nga
wa ko'y kwarta na kay nagasto sa operasyon para nga di na ta sila mahinayak pod. Maulagi unta sir mo na iyang lapses ba nga dapat unta iyan na lang tong istorya iyan na lang tong istorya ang couple daan para makasabot ra ang couple ba kay lisod sa pagkakaroon ng good sir wala pa jud mi kaayo makuan kay na shock sad mi ba. Unang higayon nga doon na nireklamo sa imong igsuon. Unang higayon or kadaghana naputol balay ko no ko be. Medyo nilaban ninyo igsuon niya, ha? Sige lang, ha? Ato lang tagad pagtagad, mahigala. So, maoday ko no mga kaigsuunan kay doon na day ko no ikuan. 27,000 nga nagasto sa ospital. Okay. Balikan na to, ha? Maoday karon. Alas sa tayo mahigala sa kini nga portion to, kanato mahigala sa Panyawan, Sid Panyawan Liniment Oil. Mga higala, pait ang kahimtang sa panahon karon. Pait yun ning naning kahimtang, ha? Pero doon na mahigalay mayong balita gikan sa pait kana ang Sid Panyawan Liniment Oil mga kaigsunan nga may mohatog kahupayan sa atong giantos nga mga balatian sama sa pamaol, panuhot, arthritis, mga hubag-hubag, buni, mga pinaakan sa gagmayng mananap og mga insekto bisan ang lamok dili makaduol o dili makapaak. Ang sakit nga dinggay malikayan. Busa gamit na makasama sa Sid Liniment Oil ang imong katambayayong sa kapaitan. Sid Liniment Oil ginama sa Sid Pharma o giapod-apod sa Sid Marketing. Basta Sid Marketing tatak magaling. Straight to the point. Okay, Paul, balik niyo Paul. Yes, Paul. Hello, ma'am. Hello, ma'am. Hello, sir. So, Hi. mauday ni di ay nga kuano, doon na po day katarungan si Dorothy kay iya mang gitabang sa imong anak, no? Maulagi sir niya. Out naman sir, naabot naman siya sa point kay nanikot. Nya unsaon man ninyo ning kalakiharon, inyo lang ning bayaran. Wala pa sad mi kay daw sir, kay wala man sad mi nagdindiin ni pangita, asa mi mangita, wala man sad mi sir, kay pobre ra bayain taon mi kana siya na ning kamot lang jud na siya. May lagi man ning kamot unya dili pod lagi unta man ning kamot nga dili makapalpak sa uban, kana palpak man tan ilang kasal aning kalakiha. Maupod lagi. Mao lagi pod. Unya mao to katong ang kinini ang iyang gibayad dito sa imong anak mo to nga wa na sa kwarta kay nahulot og bayad dito sa imong anak nga gioperahan, no? Mao ni nahitabo, no? Unya ang uban sad sir iya sang gipahuwam sa tawo nga ni duol niya anak ba kay syempre maluoy lagi sa kay pareho ra nato nga mong sitwasyon. Pila mo po iyang gipahuwam di ay? Wala sad ko'y idea ana sir kung pila iyang gipahuwam ana ba kay syempre kanang dili man naman mi manguan ana niya kay iyahan naman na. So maluluyon din ni si Dorothy. Oo sir, grabe sir, nabitaw sir nga perti na akong hilak sir kay nga sobra kabuutan magiluluyon, manggihatagon. Hindi siya dalo nga pagkatao sir, muna nga sakit kayo sa nahitabo niya, nalapsis lang jud siya ani sir sa pagkahitabo. Ang problema ini kay wa siya maluoy sa kaslunon. Dumaong gani sir, nakuan lang siya sir ba wala na lang jud niya istorya pasad ta ang client. Gipasabotan niya kay na shock man sila in town anang adlaw nga kasal na niya wa man day Clarex. Mao lagi sir. Apil ka nga dito sa kuan. Apil ka dito sa Harold ato panahon na. Dito ko ana sir kami duha sa kong ate. Sus, pastilan. Na mapriso ganun yung igsuon kay saon ta may iyang gibuhat ni. Or na mo'y pamaagi makakita kwarta kay kaning gibayad nga 27,000 gamay ra man ni kayo kay ang nabayad sa magtiayon kay mao kay pila gibayad? Wala lagi ko'y idea sir. Ang gibayad nila sa imong igsuon nga si Dorothy niabot og 361,000. So og ibanan og 27,000 gamay ra kay na iban. Nya kasama man niron nga perti man pagkadimalasa nga nawagtang mang tibo kwarta gyud. Unsa man ni si Dorothy wala ni mo gamit og drugs? Wala sir, wala na siya anak sir kay mahadlok pud na siya anak. Nya unsa may mahutdan ani niyang kwarta ngano nawaldas man niyang kwarta nawagtang man? Ambot lagi mo lagi na among O basig yun na sa mga daghan siguro sa uyab siguro ang gibuhi pod.
Ambot lang po kay usara man na, tag-usara man ako makita niya. Sa usa lang iya makita nga kuan iyang lalaki nga iyang madada nga iyang uyab inana usara. Ano dako magasto ba si dako sa gasto ng iyang uyab? Dili ni mo ngadto kuan kasino, di mo ngadto kasino sa Dorote or magsugal ni. Dili, sir. Pero manugal ni. Bili. Okay, lisod man kay ning kalakiha. Siya, sir, kanang wala jud mi kibaw ba siniyang gitapal-tapal sa ang uban nga kwarta ba. Oh, kay kini yung pag-ingon mo naluoy man kog appeal nimo nga naa day bayro non 27,000 pero kanang 27,000 gamay ra man na sa 300,000 kapin nga iyang nakuha. Bisa pagbayaran niya to 27,000 okay ra gito napay mahabilin nga 300 kapin 1,000. Sus di malasa. Kapila naman niya nahimo ni Dorote ni nani. Kay maluluyon na ba siya mo na maka... Ha? Karon naman na, sir, kay karon naman Unya, so iyan lang silbasyuhan ni sa bilangguan na lang. Mao na lang gini mahitabuan eh. Unsa man to kato mga suppliers, ang katoto ang iyang ang katong sa barong dito sa Bachelor, so pa madako man sa utang ko dito kay ba mo ana. wala po sad ko kay bawo, sir. Wa jud ko idea ana, sir, kay wa man jud mi kon kay iyahara man gud na. Oh, kay dako man sa utang dito sa kuan abangan o mga suits. Ang kato po mga makeup artist mao sa istorya, ang videographer mao pod. Unting problema ha. Na sige, so mao lang na no, kana na ang iyan lang serbisyuhan ni sa bilangguan niyang gibuhat. Sige, okay, sige. Salamat kayo. Okay, Paul? Okay, Attorney Rodel, no? So, mauto ang isuong babae. Mangod ka? Maguwang. Maguwang ni siyang babae, Attorney Rodel. Ato nagsintindihan nyo, at least mapalusot lang po ang ilang side on sa pagkahitabua sa kwarta ba? Litsi-litsi man noon ang resulta sa kuan package, no? So, dari ron sa Soja po si Dorote niya, at tani personal sa kagihang niyo, ikan mismo sa iyang ang iyang dipinsa, pero ingon siya nga dili lang sa siya matag sa iyang side. So, mani, ikan diri sa Abiliana Police Station 2, kauban ako si kasamang Speed Pilot Jesus sumampo ako yung Radyoman Paul Lauro, DYHP Tatak RMN. Number 1 sa balita, number 1 sa komentaryo, number 1 sa drama, at number 1 sa serbisyo publiko. DYHP RMN Cebu, the official overall number 1. Okay, salamat po Lauro sa imong report. Preso na gyud ni sa to. Naman sa na preso na, tiwasan na lang yun eh. Inyo gini siya tinud-on na lang. Yes, sir. Tinud-on dyan na mo siya, sir. Oh, kay lisod man kayo nang kuan. Lisod magud kay sir nga makabiktima pa siya glain. Oh, lisod kayo. Kay biktima paglain. Ang problema ini kinapa magkailaing event dili sa Napailaing event. So katong mga dunay lang event, ha? Sunday na siya event, sir, Sunday. So ato na pa ba sa daan pa di sa mapalpak ilang kasal? Nga dibo na, sir, dibo. Gikan pa na sa gawa, sir. Katong tanan nga dunay contract ni Dorote kini sa nga ni wedding and sa nang iya The Bliss Creation. The Bliss Creation. Pani kay Sikay na lang mo daan din ha. Kay kaning inyo kanang adlaw mo na ni kay Sikay. Kanang adlaw, yes, sir. So kaning inyo kaning uban karong Domingo pa og sunod semana pa. Wa nas Dorote na preso na ha. Lagi tala ni kataw-kataw dako ang problema sa mga katong mga nakabayad na ba niya ready na kasal. Kay doon pa kuno upat ka events niya. Napay upat ka events, sir niya. Gahapon sir na ni adto sa police station, sir. Oh. Kay naka-down na sila 240k. Nangutan na sila, sir, unsaon nila pagkuhan sa kwarta. Giingnan sila mismo ni Dorote, kastoryan nila gahapon, sir, nga walay kwarta, di madayon inyong kasal. Giingnan sila. Jesus marusit. Ya karon, sir, nasa ni adto karon sa police station, sir, nga mo reklamo sad kay naka-down sad og 87,000. So daghan na day ni iya. Sir. Daghan na iya. Oh. So sige. Nya ni comment sa atong FB live nga September ilang wedding 240k ang nabayad na nila. Mao na, sir. Mao na siya. Gahapon nagkita na mo sa police station. Jesus Ginoo ko. So kani September pa man ang inyo inday o dudong. Panikay Sikay na lang mo daan daw eh. Dong, kay wa na gyud kwarta. Prenup nila, di ba? Oh, prenup punta nila karon, sir. Karon. Oh. Unya usa pa prenup kang ilang direktor sa presyuhan. Yes, sir. Wala sad, sir, kay wala man nabook ang ilang ilang photo shooter kay wala gibook ni Dorote kay walay kwarta. So gi-confirm nila ang katong tig
picture nila nga di wala gibok si Dorothy, so walay mahitabo nga prenup karon. Oh, so sige ha, kana na ang mo na lang ni. Tiwasan ta lang ni kaso nga di na ni magkakuan niya, bayad yun siya sa iyang gihimo. That's number 1. Number 2, katong mga nakabuok na, nakabayad na, da pa ni kay sikay na mong inyo sa diha, santa mo kihapon mo mas hindi, tiwasan po niyo kaso. Kaya di na ni mapriso na, di na ni makapangilad og uban. Mangingilad ning tawhana. Nya pa ni kay sikay lang mong inyo din ha, kay wa na gyud tawo ni. Sa magbayad dito ano mas prisuhan ni. Imbis kay nindot kay preparasyon sa kaon dito, da pansit-pansit na lang sa amo diha. Tato na yung gagi katawa mga kaigsunan ni Miss kay bam ina na mo ay balik nito sa udong aning kalakiha. Lagi ko rin katawa may gala kay man lang naka-smile sa gamay ning atong mga bisita din Mao na to lang tinudon lang gini O nya salamat kasi yung pag-anhis to si Bianan. Wish lang tayo dugang sa gawas to taon ha. Yes, sir. O sige, bida. Congratulations pag-usap ninyo. Sir, salamat. Saan ko na maluluyon man kuno to si Dorothy. Maluluyon man maluluyon ninyo nga kamo may. Naluoy na mo. Pastin tawhana. Maluluyon kuno to mga kaigsunan. Maluluyon gani ka kanang imong kaugaling kwarta mao nay imong i-share ana kay naluoy ka pero mangawat ka, mangilad ka, kay napaluoy-luoy ka, ha? Wa gaba. Kaita ning kalakiha mga sukintig paminaw. Sus Ginoo ko di ko ka-imagine may ganito sa taon ning kamot usa ka tuig gyud lang tigom-tigom kwarta la bayad niya maka kwarta po hinay bayad. Nagantos lang iyo lab wala sa take on kaon us gawas lab ha. Di lang sa tamo adtos ko anon kay. Di lang sa tamo dictate kay makatigom ta kwarta, ha? Taman na magluto ng inununan sa ato. Kutik antos ninyo ni karon paghuman kay nagtuoy ka nga okay na nindot mo gani ano nga na pareho ko ng mga birthday o man pa mga event ba kapoy man kayo nang magluto pa ta diri so wala maghugas plato na pero mapakiter ka di okay naman kay kitering lang na di na ka problema kasi maghugas plato na lisod na kayo mo na inyong gihimo unta so sindako na yung samot yung stress. Paita mga kagalaan oy ha pastilan aton tiwason nung taon may kalagisgot og ugma po aton tiwasan pa ni nato mga sugid dig paminaw istorya tag balik nung taon sa gawas ha okay para aton sa magiyahan sa dugang mahigala.